Man. Mangaon o pan. Ikadin man kaya to mangagda. Diyo mangagda kung diunhan. Hatag siyang niko. Yang tagaan yang manghod. Abe? Mo ni lingkuran ni kadin man kaya kini lingkuran na ni kaon niya. Mamaak na siyang lubot kini liki. Ada. Lingkod di para pakol mong lubot. Tubang sa re. Pakita na imong naw. Mag-or ba kagligo? Ha, awan ni kadin man kaya tanga sige agtang. Ha? Bulingit. Bulingit. Balag bulingit basta limpyo. Mahaw na sad kay kanang adto na po eskwelahan. Mama niya murag tabanog ning hawak. Oh. Kaspa ng ngikito. Nanginawak kaya nagunahon sa lutoon. Saan na ba? Lindat kay sudan sini kadjero na kay maog hapon. Memorize. Long rice, memorize. Memorize, long rice, Long rice, memorize. Istoryahi sa sila unsay imong gibuhat dito sa inyong eskwelahan gahapon para kibaw sila. What? Suwat. Suwat. Drawing ba? Drawing! Mag-drawing me! Sa may girawing ninyo dito. Nindot kaya ako pag-drawing. Nendat kay kanang kan style sa buhok sini kadjin mga kaya tawa. May kay pagkapugong. Siya rin namong gong ana. Ika rin napugong na be? Awa. Kamao sa gampugong ikaw ra na? Bansay kaya siya mandag pugong mga kaya. Bansay na ganina siya mo pugong sa mo tagaron. Katawa ra dodong. Kinsa day nagkuan mo ba? Nagpugong. Mama na ko na nay. Walang tabanog. Mama na nay. Sure. Nga naman magtabanog. Ako na, imo ko siyang tabanog. Ako na, labayon. Ay, di. Toko. Ing na ba nga ka na maikim dagpugong sa mama? Ano ba? Nawa mga kiyat. Sinikadji, nagpahungit ba? May patulong. Way gamit kamot. Di man, ako kamot. Mao na mo. Nagkakaat. Mao na mo. Diha. Nana, stikil, pangaong mo diha. Ina na ng gatas, bi.